Hello Radio Vloggers, kumusta? It's me again, Dodong. O ganyan na po ta guys para sa drama nga unsa to? Ang yawa nga gustong maanghel. Ug atong nasayran guys no sa mga niaging part guys nga wala na dayon ang ilang kasal no. Kay dako gasto. Kay gusto man gud nila guys no nga ing grande jud ang kasal. Pero dili kaya no sa budget sa lalaki guys. Og maoto guys no dili pud gusto ang babae nga mahulaman siya guys og kwarta. Maotong gi-cancel no ang kasal guys og next year na ko no sa Marso. Og sa last part guys atong nadunggan nga naay giusig og iro. Na nakuan si Toribia guys no nakulbaan kung kinsa gatong giusig og iro. Dili bagato daotang tao no basing kawatan to guys. Do you think kawatan to guys ang giusig og iro or basin si kuan si Toribio or si Mirasol? Well kung kinsa man ganitong giusig og iro guys no mo na ang atong masay in this video. But then again, before ang drama, magbasa sa ta guys sa inyong mga comment. Direta guys, sakon ako ang pasultihon the compilation no from November 21 to 26, 2024. Salamat nga pala sa 90. Salamat sa 90,000 views. 90 views guys, thank you so much no sa 90 views. I hope mabot pa na siya og 100 before the end of this month. Kung gusto niyo madunggan ang drama guys no, paki-forward na lang in 5 minutes. So from there guys, magbasa tag comment nila 09184. Kumusta naman sis? Gwapa Aisa. Na-miss na ko siya, asa na siya karon. Kuan na siya load sa Manila og nag-training na siya no para abroad. Kay gusto siya guys mo abroad syempre para makakwarta kay dili na stable ang kitaan diri sa YouTube guys. Dili na gyud siya. Like me guys, nag-vlog pero naninda. Ayan. Ninda ko sari-sari store og naapo ko'y balot guys. Hindi nakasaligan ron guys ang whitey no og gamay ribikel nga dayon. Din from Dad's Baskis, dagang salamat Radio Vlog og Sir Dodong sa kun ako ang pasultihon the compilation. God bless us all. Thank you din sa iyo Dad's Baskis sa imong walang sawang pagsubaybay no sa atong mga drama nga gina-upload diri. And again, condolence sa atong usa ka dramaturgo sa DYHP RMN Drama Cebu nga si Idol Alex Repolyo Lara, rest in paradise. Unsa ga hinungdan guys no sa kamatayon ni kuan guys Alex Lara. Nasakit guro ni guys ba? Unsa ba? Or aksidente? Kung nakakuan kayo ani guys no kung unsa hinungdan sa iyang kamatayon. Pero nakitaan po nako guys no sa iyang mga latest drama sa pangpost sa YouTube no nga murag nagdaot siya guys, nagniwang. Agon ni gibati siya guys no sa iyang lawas. Ug gani bag-ohi lang na siya nakabalik guys. Pila may masulod ato sa imong isa. Kay taon-taon din nato ana dungan sa radyo guys no. Ni relax siya. Karon ning balik na siya guys pero wala po nagdugay no. Nang gool gid kay paminaw no kay nawala na pog haligi sa drama guys no ang DYHP Cebu guys nawala na pog haligi sa mga drama. Manawala si kuano Tiban Escudero nawa na sila guys. Ray Boris, Miralo na tumulak ug John Gomez. Murag na to'y post food guys nga wala na sila. Munang sakit kayo naon guys no, goal kay palang dongon nga nawala na ang uban ang pipila ang atong mga kuan, mga idol sa drama guys. Og may deepest condolences no sa
sa nabiyaan guys nga pamilya. So I think enough na tong intro, magsugod na ang drama guys. Again, this is ang yawa nga gustong maanghel. And we are now part, I think part 8 na tano. O part 8. Thank you so much. O karon sa sumpay na itong sugilanon, ang yawa nga gustong maangin. Pero, di lang siguro ko magdugay. Mabalik lang ko sa sold nga adlaw. Ayaw. Ayaw na paglakaw. Ayaw na. Naalaman si Mirasol. Ako siyang ingnon. Aron magkaistoryahan na igad mo. Ayaw lang dito. Mabalik lang ko sa sold adlaw. Sige, arin ako. Naunsa maning mga tawhana. Pabadlong ginis Mirasol da. Bigan ibi. Akong addoon kung naunsa gini sila. Mura maghait kay kayo tog tinanawan ako sa dindo, mer. Kabantay ko, Ay, murag lead ang iyang tinanawan, hait kayo. Ayaw to sigtagda, Lucio. Wag ito siya, masuko na ko, nagit anger na ko. Bahala si masuko siya, uy. Huwag ayaw sa kahadlok niya. Mirasol, Uy, tay. unsa ba ning imong kalaki? Nganong mas gipalabini mo kayong tawhana kaysa imong bisita nga si Dindo? Tay, human ako misulti ninyo nga wa na ko'y panahon ni Dindo. Pita. O kung sa may hinungdan na Mirasol? Tungod ba ining tawhana? Oh, come on. Jerry. Ayaw lang ko tuliso ka. Mabuta ta, na. Tay, tay. Ayaw ka na pagingon anak, tay, be, tay. Huwag kalabutan si Lucio ini. Ako nang gidaygan si Dindo sa tanan nga wa na si mapaabot pa nako. Wa ko makasabot ni mo, Mirasol. Ang tao nga misakripisyo ni mo sa dugay panahon, imo lang ibaylo, ining gasigalang ang mata. Tay, ayaw ka na pagingon anak, tay, be. Mindset ba? Mawawutang Lucio, tay, uy. Okay ra, mer. Dako man tuod ni akong mata. Pero, cute tanawon. Usa? Tay, utang buot. Ayaw pag-iskandalo din, he. Respeto ang akong bisita, tay. Mag-istoryaw yung tag-usab, Mirasol. Basta! Wa ko magkauyon, ining imong gibuhat. Ha? Why mindset? Labyog-labyog biyang lobot. Ala, nasukoy mong tatay, mer. Ayaw na lang to sa tagdaw, Lucio. Mag-isgot na lang taglain. Unsa may atong hisgutan, mer? Unsay, what are hisgutanay? Daghan pa kong mga pangutanan ni mo bahin ni Toribio. Mau ba? Mau ba, mer? Sige. Just ask me. Pangutana lang gusto mong ipangutanan ako, bahin ni Toribio. And I will answer you. Ako ang tumagon. Ay, kadiyot. Kaya magkuhaon ako ato mainom. Busit! Sa mga plano ni mo din. Sukad yun iabot ang duha sa itong dapit. Nagsugod ka ni malas nga kong kinabuhi. Pero di man sila liso di puso din. Kung maingon ka lang nga ato sa puson, karon dayon, ato ng maton. Gusto ko. Ngayon yung dadong din sa kong atubangan katong ginganlan ug Lucio. Oh, di ka gusto ka, ipuso na to dayon. Patubangan na ako. Kaya gusto ko. Nga ako siyang pailhon kung si Kinsa yun ko. Wala problema din. Karon dayon, buhato na mo. Huwag mo siyang dadon sa imong atubangan. Buhata dayon, Joe. Buutan man dito si Mirasol. Butan bitaw. Nya gwapa pag yun. Mao day na imog ka. Bangag sa ilong. Ha? Budids. Sa tinuoy naman sa tinuod lang, Budids. Kung mutuo lang ka nako, kadto si Mirasol, ako tong asawa.
Bangag sa ilong. Anong nagpiti-piti ka man diha? Ha? Kadungog ka? Ay, Nay nagpiti-piti. uk na nagkaok si Charon. Ikaw ba? Oy, ikaw ba to, Rebs? Ha? Nanasad ka ng imong binuang ha? Oh, katinuod man bitaw. Di mangug ka mo to, ugod, nga Arturo ang akong pangan. Ang lisod nga kalag sa lawas sa imong bana, si Arturo, ug dili na si Toribio. Wakakabantay nga lahi na nga akong tingog, bangag sa ilong. Pero wa may kalainan, Torebs. Si Toribio maghihapon ang imong aksento. Ang tanan imong tono sa sinultihan, ako magyong bana. Ayuhan akong paminaw, good budits, bidasan na siya na ikaw. Ay, kung padaan ng rabis ni mo musaka na, good. Ay, dili ko bungal ay. Kaya di yung gusto review. Di ko si Toribio, si Arturo in town ko, I bangag sa don't ilong. believe you. I don't believe you, Toribio. Alusot rin na imo ay. Oh. Kaya doon nagdugkalaing plano. Gusto na imo nga imo na kong ilisan. Bidasan ni mo, natural nga di yung kunimo, kay di naman kunimo ba na, bangag sa ilong. Sama niya ay. Sus, no, Rusip. Ay, lagi. Imo na lang yung kong sayon-sayon nun siya. Susan sa'yo no, di isi-isi ka ka. Paita sa nimo, eh. Ambot mo, budits, oy. Basta kayo, maunit tinood. Naara na ni mo kung di yung kamutuon ako. Gisuyo na lang yung katorabyaw. Huh? Kung naibaw pa lang ka nga. Naibaw pa lang kung mausap di ay ka. Mas may pag namatay na lang kahangtod sa hangtod. Simpak ko ka di ako ipangag sa ilong. Nagmahay ka o siya ko pag-ampos ginaaw. Nga mas may pa og wala lang niya dunggani nga ako mga pag-ampaw. Ay, budits, ayaw tong paglingon ana, budits. Ay, walang ka makasabot sa katuyuan sa Ginoo kung nganong nabuhi kong pagbalik. Ang kuwang ragod nimo karon mao ang pagsabot ug pagtuo sa akong gisulti nimo. Pero kung di yung ka mo tuo, wala gyud ko'y mahimo aron mutuo gyud kanako. Bangag sa ilong. Bangag sa ilong. Kung magpadayon kang ingon ay mas may pang magpagkamatay na lang ka. Usa? Uy. Usa ko tayo magpakamatay ka. Ayaw pag iningon ana budiday, uy. Gusto kang maimpirno? Ha? Puslan man away, nagmahal na ka. Magpagkamatay na lang yung ka. Bangag sa ilong putang eh. Gusto lang kong masayod, Lucio, kun kinsa gina si Toribio. Kuan, kining, ano ni? Kanang, mauling ito akong gisulti ni mo, Mer. What I'm telling you, lisod man tuhuan. Pero kana si Toribio, ba na gina ni Budiday nga namatay na? Pero nabuhi pagbalik mo na yan. Tungod kay nipuli ang kalag ni Arturo. Arturo. Ayagan ko kumidyahe da, Lucio. Wala kita akong magkomedya ni mo, Mer. I'm not a joker. I'm not joking. Be. Sige, be. Mga tana ko ni mo, be. Nakaila ka ba sa akong bana? Kiki. Ha? Kiki. Kaila kayo. Oh. So good me sa imong bana. Mao na. Kanang tinuod gid ha? Ayaw gyud pamakak na ko, Lucio. Kaya ako makaila ba gyud kog tawo nga mamakak? Kulagi, Mer. Ang tinuod yun. Mao na. Okay, sige, be. Diin man gid mo nagkaila ni Arturo sa una, be. Oh, come on. Kuhan. Silingan magud mi niya diha sa Baryo Nahawan. Mao na, Baryo Nahawan. Sukat nga namalhin na sila. Magsuruyan gyapon na siya sa muak niya adto. Mao na niya. Pero, wa man gyud ko makadungog ni Arturo kani adto nga maghisgot sa imong pangan. Kay katupyas Arturo, gidabi ato niya yung mga higala din sa amo kani adto. Oh, come on. Bisigyan man ko niya og dapit sa una, Mer. Kaso lang, wa pa lang yung ko kahigayon ato mga panahon na. Kay busy man sa good guy, busy ko sa akong trabaho. Mao ba? Oo. Pero, kini be, kung tinuod nga suod gid kaayo mo, unsa may imong mga nahibaw-an na mo ni Arturo? Okay, man. Daghan kay sa gisulti nako nga mga sikreto ninyo, Mer. Sama pananglit. For example, sa inyong unang date, first date. Muna, sa una ninyong date, milusot ko no ang mumo sa iyang ilong tungod sa iyang pulba. Nahinom to balay siya, Ana. Oo. Tinood na, di ba? Tinuod na, Lucio. Come on.
Misulti pa gani siya nga sa dihang imo siyang gisugot. Nauaw ko kay siya kay sa sobra niyang kalipay. Nakalitan ko na siya siyang kagalingon nga nakautot sa kalipay diha sa imong atubangan. Huy, yasta ka na. Ayaw magkagisulti diha ni mo. At tinuod mo na, dili ba? Oo, tinuod na. Pero, mga embarrassing moment, manintaw na, uy, Lucio. Timaan na, Mer. Ha? Kasi Arturo, nakong buhi yun, uba na to karon. Kaya bisag mo pa siyang istoryahon karon. Magkapamatuod yun siya sa tanan nga siya giyod si Arturo. Kay matubag yun niya ang tanan nimong mga pangutana. All your questions be answered. Yes or no? Oh, okay ning atong istorya, Mer. Wa ni pinugsanay ba, ha? Wa ni pinugsanay. Naara nimo kung mutuo ka og sarili. Basta kay gitubag lang nako ang imong pangutana karon. Sige. Mupadayon pa ko sa daghan ako mga pangutana, Lucio. SM. Ha? SM? Dili mo. Sige, Mer. Muna, SM. Hutda ang tanan nimong pangutana. Kay suwayan ako og gusto nga tuwag. Oh, come on! Grabe, sad ka tayo eh. Nganong si Lucio may imong kasukan nga bisita masab na siya? Naglagot ko ang tawhana. Way respeto. Uso ko'y way respeto, tay. Wa si respeto ni Dindo. Otro po ni migsoon. Way huna-huna. Kalain mo tayo eh. Nganong mabuot man kas kinabuhi ni Mirasol, nga iya man ang desisyon sa iyang kaugalingon. Lagi, pero desisyon nga sa'yo. Oh. Mao lang naglagot tayo ko. Wa naging muy kaluoy yung tao. Kay inyong pagtuo, nga kamo lagi husto. Kung nasuko man gani ka ni Mirasol, tay, ayaw lang iangin ng ubang tao. Kay mauwaw ta, uy. Kauban ba yan na nimo sa simbahan si Lucio? Mga waan sila ayo nga mga kauban. Way ayo, way mindset. Wa sila magpuyo sa tinud-anay nga Kristohanong buhat. Di bas na ako ba? Di bas na ako. Ha? Sila mga tigpagkalingon. Ako dili. Ikaw, tay, no? Usahay baya, tay, no? Itaray maunay sa kaugalingon natong sinultihan. May noon, alam mag-aintro. Unsa? Usi ba na eh? Mana diha. Ang buot ba na ako ipasabot tay ba? Nga maginahinay sa taon ta sa atong sinultihan. Uy, kay mo bumirang rabaya na nato. O gitudlo sab na sa Ginoo. Nga kinahanglang mapahiubsanon ta. Di ta mo dali og kasuko. Reming. Rakag Angry Bird. Reming, ayaw kong sultihi anang mga butang, ha? Kay dugay na kay kong nahibaw, anak. Wa pa mo mataw. Nahurot na kong basa ang Biblia. We. Oh, hinuon? May hinuon tay. Kung may sab nga sa atong pagbasa, ato sa untang ilitok nga dos buhat. Hilom di ay? Oo, na. Angry Bird na sad. Naawa ra gyud ka tay. Alit lang kag kasuko nga wa man unta ko makig-away nimo. HB kay kada. Unsa HB? High blood. Igo ra man ta ko misulti tinuod ba HB din ta. Mindset ba? Mindset. Basta. Tambagin ng imig suon. Nga wa gyud ko makauyon na yang kalaki karon. Come on, Pastilantor. Murag, konsuelo na kita ini. Konsuelo. Ya, unsa naman, kumusta naman yung istorya ni Mirasol? Amo ng silingas, konsuelo. Nindot na balik, Tator. Nindot kayo. Kaya aron ka masayot, mas na-interesar ug maayo karon si Mirasol. Bahin mo because of you. Mau ba siya? Oh. Bangal sa ilong. Oh, come on. Wa milaing gistoryahan karon sa ila. Ang mahitungod ra sa imong pagkatao. Unya. Unsa may iyang gisulti? Niya naman sa lihati, SpongeBob. Kuan. Nangutala lang siya. Kung kinasagid ko no ka. Unya. Unsa may mo gitubag bangal sa ilong? Ako siyang gitubag, Tor, nga ikaw si Toribio. Pero ang kalag, nga naa si mong lawas ni Toribio, mao si Arturo. Mo ba? Oh. Unya. Unsa may iyang reaksyon? Sa reaksyon. Mura siya na hinuklog sa akong gisulti. Ha? Murag katuo na yun, Jator. Mao nga, gidasunan ko niya og daghang pangutana. Many questions. Ug ang tanan, akong natubag sa husto. Suma sa imong mga gipanulti nako, 50/50 akong score.
Diyos ka na ko. Grage ko na balita aso. Grage ko sa bangang sa ilong. Oh, come on. Og niya pa to, niya pa. No. Miingon sila ko. Gana si plano pohon. Nga making istorya gid ko na siya. Ug usab nimo. Ha? She will talk again. Kano sa syo. Sige, Ignacio. Basig, karon pa dayon kam. Basig, karon pa dayon. Kaya mag-istorya ko niya. Bangag sa Oh, ilong. come on. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangin. Og niya pa to, niya pa. No. Miingon sila ko. Gana si plano pohon. Nga making istorya gid ko na siya. Ug usab nimo. Ha? She will talk again. Kano sa syo. Sige, Ignacio. Basig, karon pa dayon kam. Basig, karon pa dayon. Kaya mag-istorya ko niya. Bangag sa Oh, ilong. come on. Nasuko kayo si tatay. Kay, ngano ko no, nga imong gibuwagan si Dindo sa waigong rason. Unya, unsa may tubag nimo niya? Oh, ako siyang gingnan nga wala ka makauyon. Ug di sab siya angay magbuot sa imong desisyon, Mir. Mao lagi. Hasta man gani si Lucio iyang gikuntahan. Kay ngano ko no si Lucio mao akong gipalabi. Ay, tingi sa Diyos tatay, no? Huwag kay klaro ang prinsipyo. Maglibog tagsabot sa imatasan nga wag kay klaro. Ato na lang siguro na siyang pasagdan oy Ming. Kay ngon anak naman ginas tatay. Para na ako, di gyud maayo. Labi na nga, magpataka na lang siya giyawit si Embakba. Mao sa na akong katak-an ni tatay. Kay bisag nga atong mga bisita, naungon gid sa way ba? Di gyud magunahon nagaikog uy. Ako pa ni mo, Mirno. Ngita na lang yung kaglain. Na may dagkan diha ba nga, wag gyud kabilingkan. Nganong adto magyug ka ng tao nga dagkan kaayong napaangkan? Unya, daghan kaayong anomalya og isyu. Da, mas maayog yung dili na lang gid magminyo Ming uy. Aw, naraman day na. Hinuon na ragyapon nimong tanang desisyon, Mir. Ang bot lang na akong ipasabot ba, nga daghan pa kaayong lalaki nga tarong ug tinuod yun nga mahigugma nimo. Na, di lang ko na ta magiskot anang mga butanga Ming. Basta kay gusto ko nga magmalinaw ng akong nauna. Kay mula gisamukan gyud ko anang mga butanga uy. Gusto ko nga dili lang una maghuna-huna anang mga butanga. May buntag, Brad dire, Brad. Ay, mas Lucio. Oy, come on. Brother, good morning. Morning to. Lingkod mi, Brad, ha? Di na kinahanglan. Kay di ni taas akong tuyo, mubo ra ni mubo. Oh, ikaw day, lingkod day, Brad, dito kami. Di agyo ko ron. Di mo ko na kung maghiring. May husayon. Way hearing ron, way hearing. Murag jibats. Way kaso ron, way hitan. Ni agyo ko ron kay kamugi akong tuyo. Unsa may among ikalagan nimo, brother ha? Kamu ba? Giatagan na mo og pabor nga makabisita sa amo. Pero wa ka na magpasabot ha. Nga gitugutan ta mong muguba og relasyon sa akong anak nga si Mirasol. Uy, wa man nimo guba og relasyon, brother. O siya, Yay. inyong giguba ang relasyon sa akong anak og ni Dindo. Huh? Kaya nga no day, brother, nagbuwag ni gid sila. Ay, mindset ba? Mindset. Naman ka. Ayaw pagpakauning nun ilusyon sa kamantaon. Kay kamoy na kaingon ini. Labi na ka! Brad, Brad. Mindset na, Brad, ha? Di ka angay masuko na mo, Brad. Kasi una sa tanan, wa man na mo natudlo ang imong anak nga buwagan niya si Dindo. Tungod? Pangag sa ilong. Tungod ka na ninyo. Oh. Maong nausab ang iyang desisyon. Kaya bisag nahibaw mong kaslo na siya, inyo gyapon siyang di pangulitawhan. Ako ang kining kanang, brother Wa taon ni, mangulit taon ni Inday Mirasol, oy. Nakikwa na mi, nakikamigar gimis mong anak. Kay ganahan mami, we like niya. Gumikan kay buutan mo sa kaisi. Ay, Diyos! Ayaw kayong ilara.
Tumugwa ko yung mindset. Ha? Kamoy nakaingon ini. Dako kang problema ron sa akong pamilya tungod ining inyong gibuhat. Oh. Brad, Jerry, Brad. Saman. Pasensya na kayo ka, Brad, ha? Lupon man juga, Brad. Saan yung tantalo, Brad? Mga biyataw na namutod Luis Mirasol. Double B. Sa ilong. Si Double B. Dili, Ben pala ba? Kung dili, bitaw, Brad. Maayo na magklaruhay ta. Magklaruhay ta. Ha? Sugod ka ron. Sugod ba? Start ka ron. Beginning. Start. Oo. Di na ko gusto. Nga mamisita pa mo sa amo. Labi lagi ka. Lucio. Bibi. Si Pibi. Pero, Brad, Wa na pero. Basta di na ko gusto. Nga mo bisita mo balik na sa amo. Diyan mo. Oh. Mindset ba? Mindset. Nalimot man tingali ni siya ay nga nasakpan na to dito sa kuan. nalimot mo, nagnalimot. Nalimot Action, ay. action. Muna giingon ni nako ni Motor. Muna akong giingon. Naisog na kayo si Jerry. Sagdi lang, sagdi lang. Mao ginay iyang batasan sukad pa kaniadto. Pero di man na problema siya sayo na si Jerry. Aw niya. Gibaharan na batang nga di natapabasatakan na di natapabasatahon yun. Istoryahon na. Busita ga puta. Nalimot ka nga naa pa na siya tinaguan nga wa pa na to ibutyag siyang pamilya, ha? Oh, dino niya. Katong Bradili. Si Bradili ba? Bradili. Nakakita sa lagaway sa bar. Bangag sa Oh, ilong. come on. Ato nang ipahinomdom niya siyo kung magbinuang siya na to. Gusto ka, Tor. Gusto ka. Mga dili na problema sa Jerry. Dali na siya pahilumon bangag sa Oh, ilong. come on. Pero, Tor, unsa naman itong atong sabot? Our sabotage. Mao na gyapon siyo. Di gyud to nato usbon. Kung makakita na taog binta, ablihan lang gyud nato to. Katong underground ba nga aron makuha na nato ang usa ka kaban nga bulawan bangag sa Oh, ilong. come on. Pastilan. Murag na ikad na sa binuon kay ko anada. Huwat lang ta sa hustong timing, ha? Makuha lang ito nato ang usa ka kaban nga bulawan ug masulbad na ni nato ang atong problema bangag sa Oh, ilong. come on. Timing. Timing. Sige. Agad lang yung kostalan ni mong mga plano. Ako lang kay Agnacio. Kaswito na kay kuin ng kalibutan na, ha? Lisod pagsulbad sa atong sitwasyon karon kun wa tay kwarta. Mga kinahanglan nga makuha una nato ang mga bulawan aron dako na kay tagbintaha bangag sa ilong. Oh, come on. Suportar ako ni Motor. Kung si maayon ni mong buhaton, maayon ni mong nahuna-unaan. Ato ginang buhaton, basta kayuhan sa tanan. Kaayuhan yun para sa tanan siyo. Mao nga ato gining buhaton bangag sa ilong. Oh, come on. Abi naman tito. Na sagmuyo yun kayo ko. Mura ko nakasinati karon o depresyon sa akong kabalingon. Tungod ining mga panghitabo. Ako din do. Naluoy kay ko nimo. Gibati nako ang tumang kasubo. Ug wa ko malipay sa nitabo ninyo ni Mirasol. Mawala kayong tito. Mga tabangi taon ko. Dili makatarunganon nga magligay si Mirasol nako. Tungod kay wa taon ko'y daotang gibuhat nga to niya. Oy. Mutabang yun ko. Gusto yun ko nga kamugi magkadayon ni Mirasol. Lisod manggod kayo dawaton ang naitabo na mo karon tito. Ilabi na sa akong bahin. Nga, wag kong kasabot kung nganong ingon ini ang gihimong desisyon ni Mirasol. Nawa man ko'y sayop nga nahimo. Nakasabot kay kunimo dindo. Unfair yung kayo, tito. Ilabi na nga ang gitagad ni Mirasol karon. Kadtos Lucio. Kauban na itong mangingilad nga to review. Kinsa to review? Katong nagpailang Paulo. Si Trivio ang tirudan ng pangalan to. Uy, Daghan kito kaso. Mga nag-uol ko nga basig. Hasta ba si Mirasol ilang ilaron? uy. Mao ba di ay? Di na mahimo. Karon pa ko mahibaw, anak. Sultihan tika tito. Kung kinsa gina mga tawhana. Ikaw, Jerry ba? Pero may kang masubraan siya mong kagalingon, eh. Ibutang sa kunos lugar na imong pagsuko-suko, di habi? Sa, kayungit ka lang. Di mo lugar. May sumbong na akong imong mga anak. Ngawa ko no kay preno sa imong kaugalingon.
Di kasukat ba ko ni mo, Lucio? Ang natural masuko ko, kinaglagot man ko. Nga na maglagot nga, mo prino-prino pa istorya. Oh, kinsa may di maglagot, anak niya, ha? Naguba ang relasyon ni Dindo o ni Mirasol tungod niya. Time para good. Nga nung si Lucio may imong basulon nga wa man na manghilabot ni mo. Sukad nga nahiabot ng mga tawanan dinhi. Naghatag silang samok sa atong malinaw nga pagpuyo. Ay baya ka, Jerry. Nagpakauwaw man lang kasi mo pagservis sa simbahan, oy. Di minister makaka. Hindi ingon ana imong kinaiya. Ay, samtaw ka. Unsa ko tayo ako? Oh, uy, mindset ba, mindset. Unsa ikaw, ha? Mauwaw ka itong mga tawanan nga, mangingilad man to. Siya mangingilad ba, oy? Hoy, tintay. Aron ka masayod. Kanang mga tawhana, daghan kay nagkaso, naglinya ang kaso na. Mga mangingilad na. Uy. Ayaw galing patakagyawit anang imong baba diya, Jerry. Wa ko magpasagad, tintay. Tinuod kining tanan na kong gisulti. Na ay nag-ingon ako nga kana si Lucio o kanang nagpailang Paulo, mga hustler na, mga estapador, mga scammer. Murag na sobraan na gyud kasi mong mindset, Jerry. Mindset ang gamit. Mindset. Wa ko magtion ng tintay. Tinuod king tanan na kong gisulti nimo. Ha? Paminaw, ha? Paminaw yun. O naminaw ra ko, eh. Aron masayod ka, kung diin ako gikan, nga nahibaw ko nining tanan. Kumusta naman ka, Mer? Ha? Pero man kung okay, Lucio. Oh, come on, kagwapa ni Mirasol. Baya. Pasensya ka. Ako matatong giluong, pero may gawas gis kong baba. Ako matang isel pa. Ay, baya ka nindo ta sa iyang pahiyom. Mura may noon o gilamat ko sa iyang kagwapa. Pero maglain na nga akong pamati. Pero di may mo. Oh, come on. Kinalan nga, di ko malimot nga usa ko kangil. Ug, di may mo kabation ko og sama sa pagpati sa Lucio? katao nga. May bugog babaeng kalibutanon. Nganong may tutok kag maayon ako? Wa, Mir. Oy, ay kanang kuan, nahimuot magukunin mo. Nganong nahimuot man ka nako? Unsa man katawanan di kog dagway? Oh, di man, Mir. No, bada. Kada kita mo nako nimo. Nikita anti ka mapunan pirmi nga akong ang imong kuan ba? Dili ang kwarta. Lang kun dili mapunan pirmi ang imong kagwapa. Saba diha, Lucio, eh. Imo lagi kong bulatikan permida. Bitaw, Mir. Makadani mo kayo ang imong pahiyom. Labi na ang imong porol naman. Ha? Ang imong lawom nga kandiis. Gusto na anak, Lucio. Sorry, Mir. Adi mo ko kapugong basta magkadayag ko sa kababae. Bitaw, Lucio. Mayon tagdili ka mausap. Sagad bes mga lalaki nga akong nasuod. Ikalit lang kalikoy. Uy, baya. Kung sa may buot nimong ipasabot nga likoy, Mir, ha? Ay ka na kung basta makakitag babae nga magpurol, mangulitaw dayon. Wow. Ay, ambot bang ano yun? Makadani mo ganyan magpurol. Uy, hala. Kaning ano day, Mir? Kanang nasuko day ka kung mangulitaw ko nimo. Ha? Masuko ka kung doon ay mangulitaw nimo. Dili ako. Basta kung doon na, masuko ba ka? Di man ko masuko. Arang. Basta tinarong lang ba? Arang. Ang uban manggod, sa gulan manggog binuang. Makailabi ata kung seryoso ang tao o dili, di ba? Oo, bitaw Sam. Dili na maayo ang binuang, Mir. Pero sa kagwapa nimo, Mir, wa tingali lalaki nga magbinuang nimo. Uy! Naagi hapon, Lucio, eh. Ano? Ato na imong amigo nga si Toribio. Kuhan, kining. Wa biya sab to magbinuang sa review, Mir. Ayaw na lang tog labahan ni Lucio. Kay bisag unsaon, di gyud ko motuo sa iyang gisulti nga nagpaka-Arturo siya. Inoon, naman na ni mo, Mir ba? Wa man kaso kung di ni mo siya tuhuan. Basta. Mas nakauyon ko si mong batasan kay ni Toribio, Lucio. Dagan ang wa na ko mauyon niya tungod kay wa din siya mutug-an ako nga Toribio di ay siya. Mao ni tinuod yang pangan. Unya yang gitug-an din ako, Paulo. Ako nalay manghayo og pasaylo ni mo, Mir. Basta ako, Lucio. Kung tarong lang ang lalaki, wa gyud problema nga makigsuod ko bisag kinsa. Basta dili lang gyud ko ilaron. Pero, Mir, ani ni, di lang siguro ko magpaligoy-ligoy. Unsa man na, Lucio?
Kuan, kining. Ay lang kasuko na ko, ha? Doon na lang ko ipangutana ni mo. I have questions for you. Nganong masuko man kuno ko? Di makadautan ng imong pangutana. Depende ni mo, Mer. Pero para na ko, dili ni dautan. Sige. Isulti na. Kung pananglit, ako'y mangulitaw ni mo. Naaka ko'y chance nga imong sugton? Unsa? Wa gyud problema nga makigsuod ko bisay kinsa. Basta dili lang gyud ko ilaron. Pero, Mer, ano ni? Di lang siguro ko magpaligoy-ligoy. Unsa man na, Lucio? Kuan, kining. Ay lang kasuko na ko, ha? Doon na lang ko ipangutana ni mo. I have questions for you. Nganong masuko man kuno ko? Di makadautan ng imong pangutana. Depende ni mo, Mer. Pero para na ko, dili ni dautan. Sige. Isulti na. Kung pananglit, ako'y mangulitaw ni mo. Naaka ko'y chance nga imong sugton? Unsa? Unsa to, Lucio? Mangulitaw sa day ka nako? Mao din imong tuyo sa pagpakigsuod nimo nako? Kuan ba, Mir? Nangutana lang ko nimo kung okay ra ba nga mangulitaw sa ko nimo? Daan pagyud lagi ko. Tingali, nagsabot mo ni Toribio, no? Aron ninyo ko pangulitawhan. Kuan, ang tinuod, the truth, kaming duha gyud ang nakagusto nimo, pero Unsa pero? may respeto lang gyud ko ni Toribio kay iya man gyud kang asawa. Tarong akong tubag, Lucio. Kay aron dili ko masuko nimo. Tinuod bitaw na, Mir. Bueno, alang sa imong kasayuran, dili gyud mahimo nga mangulitaw ka nako. Kutober gyud ta sigala. Aw, wa na day ko'y chance ini. Higala ra ta kutob, Lucio. Ug wa nimo labaw pa ana. Patawag man minimo, tay. Meeting ta. Meeting? Meeting. Saan naman siya itong meeting tay? Mahitungod kini sa atong mga patakaran dinhi sa atong bay. Meeting ta. Gisuod ta dinhi og mga umang nga mga mangingilad. Mangingilad nga umang. Unsa ko'y umang, tay ba? Mindset ba? Wa kibang say umang. Ikaw no, Mirasol. Nga naman, tay? Nahibaw man ka sa mga panghitabo dinhi. Nganong wa man nimo sultihi nga gisultihan naman day kang dindo? Sa unsa, tay ba? Pabangbuang pagyud. Mindset ba? Mindset. Wa ko kasabot. Mahitungod sa pagkatao ng Lucio ug Paulo. Bitaw, tay. Gisultihan bitaw ko ni Dindo bahin, ana. Pero, giangkon na nila, tay, nga na mga kaso si Paulo. Pero kana si Lucio, tarong na nga tao. O si tarong! Tarong lang, kauban naman sa duha. Pulos mga mangingilad. Tay, si Paulo may dunay daghang kaso. Pero si Lucio, wa na'y problema. Tay. O si atay. Ay, paragod sa tay. Ikaw, tay ba? Ikaw ba? Unsa maging mga kaso, tay, ka na imong giingon? Hala, sige balik. Mga mangingilad na sila, ha? Wa sila kay may bawa na, Riming. Ikaw ba, yawitan, yung kay katay, uy? Di man ko naman ang balitaan. Hala, hinay kayo sa mga balita ron. Si Dindo ang nakadiskobre anak. Og napamatud-an niya nga naay daghang kaso ka ng mga tawhana. Hala, no? Mindset ba? Ikaw ra sa maritis nga lalaki, tay. Ay, buyag. Tayong pamer. Unsa man? Tinuod na? Ming. Ang tinuod nga pangan ko no anang Paulo, si Toribio ko na siya. Unya, na si asawa nga, maguwang pa niya. Unya, daghan pa mga issue eh. Pero kuno, nasulba naman kuno nasdugay ng panahon. Mao ba, Mer? Mauingon ni Lucio nako. O mismo si Paulo, may angkon sa mismo nako, ana. Wa man sa mo nigar, ana. Oh, delikado sa beauty ay. Maula gani akong giingon. Nga delikado yun. Dili ang ayan nga kumpiyansahan. Wa man gyud ko mo kumpiyansa, tay ba? Mao nga sugod karon. Bisag kinsa nila. Si Lucio ug labi na kadtong Paulo
kinahanglan nga di kita sila padayunon din sa ato. Kay delikado. Kamu di sabot delikado eh. Ha? Nga wa pa kita masuhito kayo adtong mga tawana. Ug akong paibawon sa karon si Padre Darwin. Kadtong mga tawhana, mga mangingilad. Ang papahuaon sa kumbinto. Di na papuyon dito sa kumbinto. Ano na ginuktok man kaniya nga karong gabi na ra ba nato himo na tong plano siyo, ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Karoon na ditong gabi, Tor. Karon na, oy. Muna ti ang ilangayan siyo. Oh, okay ko na, Tor. Okay ko na. Wa na ko'y problema. Agad na ko nimo sa iyong desisyon. Good. Pero, Tor, Oh. na ako'y laing isulti nimo. Saman. Oh, come on. May tungod man ni Mirason. Ako na siyang giingnan nga gusto kong mangulitaw niya. Mo ba? Imo na din siyang gingnan? O, sa may iyempong. Matay. Si matay. Iya kong Namatay. giprangkahan ko, Tor. Aw. Nga di ko na pwede kay amigo rin ko na mikiutob. Amigo rin mikutob. Aha. Ugwa na ko na yung mulabaw pa ni Ana. Mo ba siya? Ula gitor. Di na ko na pwede. Gidudahan pa man gani niya nga nagsabot na kuno tanduha. Mo ba? Oh, Onyo. Usa may katarungan. bida di mo. Uy, mura man yung kasi. Ako sa giingnan. Oh. Kaparehas lang naibog og nagkagusto niya. Onyo. O, sila mo di ko ba siya? Mauli gito. Nga di siya gusto nga mulitaw ko niya. Mangulitaw ko kay amigo rin kay kutob me. Tiiski. Usay tiiski. Ay, pa man ha. Pero sagdi lang siyo. Sagdi lang, ha? Padayon na lang yun ang pagpangulitaw niya. Kasi pa nagsugtong ka. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh. Di lang yun siguro na ko'y padayon, Tor. Kay kung ako ra ko nung ipadayon, kung ako yung ipadayon, maglikay na sab kuno siya nako. Giingnan ka niya na? Oh, Bangag sa ilong. muna'y tuno siyang sinultihan, Tor. Di lang yun siguro na to ipadayon, Tor. Kay total, buwag naman sabyod sila si Dindo. Oh. Wala tayo ang kabalaka niya. Uy, yun na siyo. Bata. Si Riming mananapingon din eh. Oh, Awa, bangag sa ilong. Oh, bitotood. Baya ang samput. Master kay samput. Krubida. Gayong ipatangag. Si Riming yun, Tor. Ipatang ka na si Ring. Dali, ato sa gatong. Ni agyod ko karon din eh. Tungod kay naalarma gyud ko ining balita nga akong nadungog batok ninyo. Aw, unsa man day balita batok na mo, Ming? Tinuod ba ni? Nga ang imong tinuod nga pangan si Toribio? Kuan, Ming, mo man ay giingon na nako, Ming. Bangag sa ilong. Tarunga kog tubag. Pasensya na ka, Ming. Oo, Toribio ang tinuod na kumpangan. Sa ato pa, tinuod sab nga daghan kang nga biktima sa pagpangilat. Kuan, nalimutan mong kukuan na. Sa una tingali, pero karon wa na, Ming. Sa ato pa, kamong duha pulos mo mangingilad. Oh, come on. Watang kilabot, anak Ming, oy. Asi kamon diha. Parehas ra mo. Kay wa mo musulti na mo tinuod. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kisa may nagsulti ninyo, anak, Ming. Bangag sa ilong ka pa din ha. Wala na kinahanglan na. Ang importanteng nahibaw mi tinuod taron. Pero, Ming. Ming. Sa una raman taon ng balita, Ming. Uy, pero karon wa naman ko'y kaso. Curd citizen naman ko, Ming. Usay clear citizen. Hoy, Toribio. Kamong duha ha. Gipasidan-an ta na mo. Di ko gusto nga mamisita pa mo sa amua. Ha? Oh, pero, Ming, paminawaw na ko, Ming. Di ko minaw. Di na ko Bangag gusto sila. og daghang istorya. Pero, Ming. Basta, mao na to akong gisulti. O kinahanglan nga inyo nang sundon. Ayaw na mo pag-atos amo. Sige, bye. Oh, come on. Ming. Oh, come on. Ming. Ming. Ang linatan siyo. Ming. Baya. Ang linatan siyo. Ang samput, naglabyog-labyog na sana. Ay, Kaya yung ipatangan si Ring. Ay, si Ring sunaban. Sirit mo lang dayong lakyaw. Muna na kung gingon siyo. Maunan ni. Nga di malas yun yung akong nasudlan nga lawas. Kaya tiyaw mo, batik pa kay kugngan, daghan pagkaso nga nasudlan. Mao gini nakalisod ron, bangag sa ilong. Oh, come on. Naangin lang hinuong ko inida. Mangin yung kasyo, kay kita ra may suon nga galasyo. Bida. Kisa mas Hindi bida. na yung tagapamisita ini. Pilas bida, kauban ng bido. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di
Di na hinuman tayo pamisita ini sa ilang Mirasol. Sagdi lang siyo. Di lang na yun di lang na yun tamabugnaw ba? Ha? Napatay katapusang baraha. Kim! Si Kim. Kinsa man? Oh, SG. Kinsa man? Si Jerry. Magkatabang gihapon na si Jerry. Usa may matabang ni Jerry na to, Tor. Isog na ba nas Reming? Ha? Mana? Muro na ba mauyahaod yun sila? Bahala na. Ang atong istoryahon si Jerry nga kinahanglan nga tugutan gihapon taniya nga makadayon ta dito sa ila bangag sa ilong. Ay, paskang! Nanasas paskang. Lisura na, Tor. Uy! Aw na mo kung sa imong diskarte. Pero hindi lang. Ako yung bahala na. Focus lang yun nata sa atong misyon karong gabi. Bangag sa Ako. ilong. Unsa na, Joe? Niyami karon sa eskina lang, Kis. Paabot mi sa gayon hangtod gumantuman na mo ang misyon karon daw. Good. Unsa man? Nangaon na ba mo? Pamahaw lang kapriyoto na daan din. Kaya yung kabalakan. Amping mo sa inyong mga lihok, ha? Nga way magkamatikod sa inyong motibo. Relax na kayo ron din. Uwatay na kita mga kakulian sa palibot. Dako nga ako pagsalig ninyo, Joe. Busa amping lang gid mo kanunay. Salamat din. Bueno, kung sa mga kalambuan, tawagin mo niya ko dayon. Sige lang din. Ulitaan ka na mo na yun. Kung gusto ay mga kalambuan. Imo gid silang giatumi? Ay, oo, oy. Sakto masal si Tatay Mir. Nga dili kita angay mo kumpiyansa sa mga taong questionabling background. Actually, Ming, gibadlong naman lang ako sa review nga dili na paanhion. Pero si Lucio, okay naman ko niya. Buutan man na siya pagkatao. Og makalingaw sa siya istorya. Ay, natural lang na nga magpabuutan. Pabutan-buutan. Pero takay bawas motibo ng mga tawan, ha? Oh, sakto sa kaming. Hinoon, nagbantay man sa ko silang mga lihok ba? Kana, inaan naman na i-record ng ginganlan og to review. Dili kita angay mo kumpiyansa. Unya, barkada ba yan ng duha? Mausad lagi. Maluoy ba ako, Ming? Ilabi na gid ni Lucio kay maayo sa pud siya ikastorya god. Unya, masabot man sad nga buutan sa gid si Lucio. Na, buutan lagi. Pero, mas labi ginang maayo nga, managana na lang tandaan. Oh, hinoon. Sakto gid kaming. Ayaw na pagunahon na ato mga tawhana, ha? Importante nga nasultihan na to sila. Come on. Unsa pa may kuwang natutor? Unsa ba? Sulti. Pancho, baterya siyo. Baterya. Nalimot ang palit og baterya para sa atong mga kwan ba? Singa na. Oo. Baterya. Baterya, daan bantayan. Oh, para sa atong flashlight ba? Aw, plasayte, para sa plasayte. Okay. Ako na palitor. Naraman diha sa esquina. Oh, sige. Palit lang og pulong kabuok para sigurado. Walo ka buhok, para sigurado. Okay. Unya, unsa pa may lain? Basik na patay kuwang. Bawalan sa nasyo. Aw, sige. Aray na ko, Tor. Bubalik na ko dayon. Bangat, Aw, silong. kapong. Hello guys, kumusta? Welcome back to Radio Vlog. Diyan na po to guys para sa drama nga ang yawa nga gustong maanghel. And we are now part 8. Yes, part 8 na ta guys. Kung gusto na ninyo dahil madunggan ang drama, paki-forward na lang guys, no? Nag-scroll pa ko diri guys. Yung tao na to, kung naabay comment dito, no? Kaya atong basahon. Kinsag ha ang giusig sa iro guys, no? Yun na.
Kinsa ang gi usig sa iro guys nga. Sikat. 2,000 views. Maglisod mo kitag 100 ani. Yun guys, kinsa gato ang giusig sa iro no, di ba gato daot ang tao guys. Kalimot na ko sa kong istorya ko no. Na nag-record na pagani what's the style. Hinim dia ganun nakasakay Nag-record pa ta guys sa drama, sa mga drama before maglaag. Plano ko guys na maglaag mi karon kay opening ron no sa Picas Municipio guys. Sa ilang Christmas lighting ceremony. Og bibog yun na kaayo guys. Tag 5. Na nag-recording ra ba na oy? Imagine. na may tag 2,000 views 4. in just 1 year. Imagine daw. DJ isa daw. Ay, in just 1 hour? 1 year yun. DJ isa daw. Dumutsi ba ra kanong kadong manager. Di ko ay bahala. Hindi ba ra gud? Nada ko ra makanig gunan daw. Di anje 5. Kaya isa daw. Oh, size na net mong utang. Yo at least may isa na siya. Hindi raton. Pero Ton do. Pikir ka pong kayo. Isa lang yung mag-print pero pagkuan man dia. Guys, paki-forward na lang no kung gusto niyo daw madunggan ang drama. How di para ba? Tas kung samad eh. Ay, kabalo ko. Asa na bataan ni oy. I-screenshot to din. I-screenshot to. I-send din sa ako kay ako lang i-copy. Kabalo ko sa last nga ko. I-screenshot tanan tas. Ito sarap sa ka-print. Logan yung Wooden planks are very sturdy. Kaka-upload lang nato guys no sa atong isa ka drama ang handumanan sa usa ka awit no. Yan nindot kini siya nga istorya guys na-upload na nako no. Tulo ni siya ka story guys sa mga binuhat. Siya na guys kay murag wala po ganahi kayo ron mag-intro no kay depressed guys, depression guys kay gianhi ako sa depression guys kay gianhi ang ko sa taga barangay. Stricto naman irong kuan guys no, need na siya guys og permit jud no sa munisipyo. Dili na jud pwede no ang permit sa barangay guys no, munisipyo na. Og that is worth 5,000 pesos in 1 year. Oh. Nasa sulod pila ka bokdan. Display ra na siya. Diri ra kanon? Duha? Oh. Pila man na? 50. Pura lamisa. Asa man ani day? Kanira man ka. Tubig bidong. Kuha na siya panghugas na sa kamot daw ni. It's November 29 guys. Hapit na mag-December no. Ugma ang last day of November.
18 days na dong? Oh, 18 days na tanan. Hilog kayo, sure ka naman yung pasirin. Wag gani ko kabalunit no sa akong istorya ani. Yung sa kayo for sa NTSU. Reported dyan. Hoy, kini among pag-vlog kuan man nito eh.